Di ako ron sa site guys no, kung diin usa sa gibulugan sa tubig sa baha sa iligan mga higala no. Di ako luyo sa Goodyear no, mayahay. Di natong padulaan ng tulay mga higala. Di natong makita diha no. Unsa kadako ang pinsala nini maong dapit. Kung nato makita guys, gabi ang tuds pagkakaroon no, diring bahina duwa pa yung makuha ning gapno diri guys. Kay dili masulod og mga rescuer diri no. Uni mano-mano jud ni siyang pagkuhaon. Mano-manong pagkuhaon no sa atong mga kaigsuonan no. Dito sa unahang bahin na anay sinsong gigamit dito guys no. Mano-mano, hakot-hakot portion no. So padayon ta guys. Mo kani tulay dia sa Mahayahay no. Mahayahay Bridge. Okay guys, atong mga kaigsuonan guys oh. Pagiwan gyud mi dol. Ang nabili na mo dol. Mga brief na lang gid nga gisi dol. Kay nasangit sa kahoy pagkaano na mo dol. Okay mga igala. Padayon ta guys. So once again guys no, sumapa sa atong nakahinabi guys. Nagbuntag jud kuno siya. Nagbuntag sig binantay sa iyang payag. Kay dili kabiyaan guys, kay naa say mga buhi no. Naa say mga buhi. Kung biyaan niya, hagdawon pud sa uban. So manoy, may buntag dia. So iya yung gipaugatan guys. Nasalbar niya pero hapit pud makitilang iyang kinabuhi. Gumikan konting pagbulog sa tubig no. Gilingkit niya iyang mga kahayupan. Ug ipaningkamutan jud niya nga maaswad dito sa taas nga bahin. So padayon ta nining taknaas gabuntagon guys no. Once again guys, ayaw kalimot Kadalan Ramsky 9195. Mabinantayon kita mga kaigsuonan, diin aduna na usab nga nagbabadya nga low pressure no. Estimated 15-16 kuno ang pagdangat nini. So padayon ta sa unahan nga bahin guys, adto ta pikas nga bahin. Imagine nun sa kini kagahi nga pader guys no. Apan gitumpag ni Basyang. Munay Mahayahay Bridge guys, so wa pa matangtang ang mga kuan no. Gapnod si ihantilan. Dapat ana gi-clearing na siya no, kay na po'y nagsingabot. Ikuha na diha, di maghuot ang tubig. Dilitiaw nga gapnod guys oh. Madagko kay punuan sa kahoy guys. Ipamutol na lang gani na. Okay guys, di ako sa ubos tulay guys no. Di ako sa ubos nga bahin sa tulay sa Mahayahay no. Dinatong ko agulagway. Silong nga bahin guys no, naidaghang gapnod guys sa gyapon, wala pa matangtang guys no. So angay kini pagkatangtangon mga higala tungod makakus kini siya og stock up no.
kung aduna pa'y moabot nga isa pa sumapas tala adunay nagsingabot guys. Dili tiaw ang kahimtang sa itong mga kaigsuonan diri guys, no? Ilang pa ni May gidisrungkar sa mga gapnod. Sao na laman kini pag dili tiaw nga dili dali di madali guys, no? Ang pagtangtang ini mong mga gapnod ug asa usab kini butang. So sa mga karamski nato di ano, mga kabanay sa mga taga-iligan nga to sa layong dapit. Tawagin ninyo yung mga kabanay diri sa Iligan City. Tungod kay especially katong mga nangaigo gayud, no? Basig nang hinahanglan sila sa inyong mga panabang diyan, no? Mga kabanayan sa mga taga-iligan nga tuwa sa halayo nga dapit. So once again mga higala, atong lokasyon mga kaigsunan diya kita sa Mahayahay Bridge, no? Diin kasamtangan atong gikuhaan og vlogway mga igsuon. Mga kaigsuonan nato diya sa mga kadaplina, no? So mo kining tulay nga ni viral mga higala nga diin grabe kaligo, no? Gitabangan siya duha ka suba apan nagpabilin siya og nagbarog. Wa matinag mga higala. Mao kining iyang kasikwit nga bahin diring dapitan, no? Gipuno sa gapnod mga kaigsuonan. So sa atong mga kahigalaan nga na lumulupyo nining dapita, dili tiaw nga mga pagpanglimpyo mga kaigsuonan, no? So sa mga iliganon nga mga kabanay sa mga taga-iligan nga tuwa sa halayo nga dapit, basig buot ninyong mupadangar sa inyong mga panabang diri sa inyong mga kaparintihan nga naapektuhan ining maong kalamidad. Tawagin ninyo inyong mga kaparintihan, kabanayan, kaigsuonan nga aniya diri nahimutang sa Mahayahay, Iligan City. So once again, atong location mga kaigsuonan, diya kita sa luyong bahin sa Robinson Plaza, no? Kun Mahayahay Bridge. O gining tulay. Diri gagikan ang tubig mga kaigsuonan nga ni dasmag diha sa atong sentrong bahin sa atong dakbayan. So once again, location update guys, no? Mahayahay, Iligan City.